الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariami, mga bubayami si kuagama Islam, sulang-ulangwan o mga bangsa tano, makaniniat sa kapalalakaw niyan kapaghajian sa giyang kaiyaragun na giyang kaiya di itano di kapamagusay na pararakatan waya langon kaantano di mapaganad agyang kutua ukit-ukit agyang kutua hajj. Yang kaiya kapagusay tanwi manto nagi ikadua online seminar tano para sa giyang kaiya hajj. Ayaw to mapamagusay tanong sa giyang kaiya oras na giyang kuto mawakitil hajj o di na mawakitul hajj. So mikat di kewaan agyang kuto mga tao pemaghajj. So mga tao penanay ksiran na siiran ipenagipuon agyang kuto kapanggalabakairan sa giyang kutua hajiran. So kailangan naman bu na katukawan tanwaya na gumaswa tanu anton agiyang kaiyapaman na mikat. Kagi so mga ulama na igira diran di pamagusay na giyang kutua hajj na mga pedaya sa giyang kutua mga puunan adiran di pagusain. Kagi pedaya sa giyang kuto paganay penggelebekan na giyang kuto paghaj penaik sa giyang kuto kaplalakaw niyan. Pamanas ini matatago sa puunan. Agiyang kuto paman na kapenggelebekaw tao sa giyang kuto hajian. Sa giyang kaiya mikat na aya maanay ini na tigo mga ulama sa luga al-had paman nagi sudi kewaan di panagipuunan na tigitano sa marayagdanan paman na andad ni kanagataon bulaboro so paman na miyakapida din na makapaghaj andad ni kateruan sa mikat na siya butian naging kutua mikat naroon pagpuun o di naroon na pagkawa agyang kutua penaik. Tigo mga ulama sa syara'an at tigda na huwa mawdi'ul ibadati aw zamanuha. Ayap betuan sa mikat na ginan sudar pa penagipuunan sa giyang kutua simbah. Paman nakatawan tano agiyang kaya kapag hajj na mala iniya simbah si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Unggalaba kaya utaw makagagaon na ketarutupan niya nagyang kuto mga rukun o agama niya na Islam. Natigo mga ulama ayap betuan sa mikat, naginan sudar pa penagipuunan sa giyang kuto simba. O di naginan so darpa o di naginan suwakato akapenggelebakan yan, oras akapenggelebakan yan sa giyang kuto simba. Katigo mga ulama agyang kaiya paman na mikatul hajj na duwi ni. Ada na mikat zamaniya, gitinudan ni ron, ada na mikat zamaniya, nagu ikadua na giyang kutua mikat makaniya. Tigo mga ulama apaganay mikat na giyang kutua zamaniya, oras, wakto. Kailangan sa giyang kutua paghajj, makasuldekan yan sa giyang kutua oras, masa. Lagi dagiang kaya paman na mga sambayang. So sambayang na na mga waktu niyan. Paman na sambayang sa luhur, subuh, asar, maghrib, ay isa na mga waktu niyan. Kailangan na sambayang ka na si isagyang kuto waktu niyan. Nalagi diyan mamuna so kapusay ko bulan na Ramadan na na waktu niyan. Paman na mau masuk Ramadan. Na sumamusu zakat na oras yan, andadin, ay kapakahaul, agyang kutua paman na tamuk, agyang kutua tau, nagu, katamagiru sa saragun na,
miyaw maagiang kutua ka pendikat yan. Nalagid na nagyang ka iya hajj. Adna mikat zamaniya. Adna oras yan. Adna oras yan. Ikadua tigo mga ulama, amikat nagyang kutua mikat makaniya. Gyang kutua derpa. Gyang kutua derpa aron penagipuun. Udi na pagpuun. Gyang kutip kawaan nagyang kutua penaik. Nah. Gyang kutua mikat zamaniya. Gyang kutua tigitan wa oras waktu. Amikat nami aluyanan sa Quran. Sa suratu Al-Baqarah ayat ika magatus agusyaw pul agupito. Peter wallah ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Gidalil nagukarina adna miqat zamaniyah. Kagi Peter wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran sa suratu Al-Baqarah atiya na suka penay kadi na mga ulan-ulanan ama papanto kauto matatendu agi ang kuto ulan-ulan yan. Sa tawa tigu nabitan wa atigu wallahu subhanahu wa ta'ala magikram sa giyang kuto mga ulan-ulan. Maka peniat paghad sa giyang kuto mga ulan-ulan nada atigian abar ukapamakay. Naguda abar ukanderwaka. Naguda abar ukapiki pepawala. Ginaso, miyaw na miyaw saytano adi kepakai. Sagi ang kutua penaik uban yan uto, galebek agi ang kutua mga rarata agalebek. Paman na bawaluto. Diuto mapya marata uto, pia karata uto agamatan mo Islam. Oba paman na sutaw na di galebek saip kerarang ito wallah galebek amarata nagubaru paki pepawala sagiang kutua kapaka pagi kramian udi nagiang kutua kaya lalakaw niyan. Giang kutua mga ulan-ulan amya aluitan wa mapapanto na tigu mga ulama aginan so talwa ulan-ulan. Ginan so tigitan wa ulan-ulan asyawal. Giang ka iman tuwa kapapantagan sira katan wa syawal. Napaduna isagiang kutua miqat zamaniya syawal Wazul Ka'dah yang uto apakatun duga ulan-ulan nagugyang ka iya 10 lugaw si iko Zulhijjah. Paman na aya ulan-ulan mamiqat zamaniya na Syawal Zulka'dah nagugyang uto 10 Zulhijjah. Insyaallah na so paman na pemaghad sira katano sa giyang ka iya darpatano na ayaw tuwa paman na kepantaganun na giyang kutuwa Zulka'dah sa giyuti paman na makasusultan sa giyang kutuwa mikat zamaniya. Tigo mga ulama asa tawa magikram sa giyang kutuwa kapaghajian sa giyang kutuwa mga ulan-ulan na ayat tenudan niyo mga bangsami mga pagaryami kanwa mga datu nagu mga bai فعليه أن يتجنب ما يخل بالحج من الأقوال والأفعال الذميمة. Na panagilain ka sa kaapagariakan na bubayakan si ikaw agama Islam pelalakaw. Paghaj, mayakan niat pananggilain ka agyang kutua mga galbag pemaka binasa. Pagka antiro sa agyang kutua kapelalakaw ka kapaghaj ka aginan su mga katero ang mga rarata, mga galbak ang mga rarata. Aginang uni penanggilaan tan. Naipuni man to as kamiya kaniat. Miya kabiyad din sa giyang kaiya. Tigitano tuna ini. Miya kabiyad din si ko mga saikian sa tuna ini agyang utap biyadan. Sa giyang utwa ka palalakaw ka. Uway, miya kabiyad ka din. Nagupaman na miya tendud na giyang kutua flight ka na naipuni man to na pananggil ang kaden agyang kutua mga rarata agalabag agu mga katero ang mga rarata pananggila ka kapaman na miya kani at ka din sa giyang kutua kapalalakaw ka kapaghaj ka na isasapars ikutawag yang kutu mga rarata akatero nagugalbag wa an yashghila fi af'alil khairi wa yulazim at-taqwa natigo mga ulama apada kailangan naguimportante sa giyang kutu aplalakaw na si inian bisi ginawa niyan o di na aya turduan niya nagyang kutu kang galbag sa mga galbag ang mga pipiya
Kau tu kun mga pagaria. Paman na aya pakapendekalan tanu, nagyang ko tuwaga lebak amapia. Nagu, tigu mga ulama, giyang ko to kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yulazimat taqwa. Ayaman na niya napakalaan tanwag giyang ko to kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paratiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manuto na aya penggelebakan tanu nalangun din na mapia. Terukan na mapia. Penggelebakan na mapia. Na so mga galebag agu mga kateru ang mga rarata na pagiwasan tanu to. Imbaga katan wag yang kutuan lagi duto kagi paman na maratao to isa saparo to wallahu subhanahu wa ta'ala nagusu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama nuto mga pagarian na miyakwatan wag yang kuto miqat zamaniya. Gina sutigitan no di panagipuunan sa giyang kutuwa simba si iku mga orasyan o dinawa katunian tigu mga ulama so Shawwal nagu Dhul Qa'da nagu giyang kutuwa Dhul Hijjah na gina na paman na tatanudan tanwanan mapiana na ilmo mapiana na ilmo agi upama ko sutaw na di rumah kasulde apaman na aya mapikirin na tiyan na numay ka ko si iko mga pedaulan-ulan. Apaman na numay ka ko si iko lagi diyan paman na Rajab o di na si iko Ramadan. Apaman na tigyan na paman na para dinia na matabuag yung kutuwa kada kalagi yung kutuwa mga tao na dito kepakai. So dito kay importante apaman na sa katano na pagkanalitan wag yung kutuwa miqat zamaniya kagi YouTube kake tarima nagu kake komplit wag yang koto kapalalakaw udin na kapaghad sa yang koto tao. Agi yang koto ikadua amikat naginan sumikat al-makaniya gyang nan sutigtan wadarpa ani tano sunga darpa arotano ipenagi puun agi yang koto kapenggelebakatano sa yang koto hajj tano. Diyan ka iya paman na miqat makaniya. Dati ko mga ulama aginan so mga tax. Tiaksan wag matan wa Islam adi ke pakai. Kau tu piakat tanah iran adi ke pakai sagyang kutwa penay ka. Bebayan ta aka mga dato. Aniya ta'addaga ila Makkah aban yan uto lepasah. Agyang kutwa paman na kewaan sagyang kutwa kapelalakaw niyan. Abas kanian sung sa Makkah adis kanian daan maka out sa giyang kutua mikat arono na maka pagi kerama giyang kutua tao. So gina ni tinudan tanu inutan waya adi pagusaya giyang ka iya mikat al-makaniya kabebedin sa kaapalalakaw na dangkay ini pagi importante na si kadin na miya niri sa Makkah ro kami niri sa Makkah ada kadaan out ada kadaan kewas sa giyang ka iya mga darpa di kewaan agiang kutua mga nay kadi udi nagiang kutua pelalakaw sa hajj. Na di kepakai, tigo mga ulama di kepakai. Ubaw to paman na lepas agiang kutua tao. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yan nagupya karayagian agiang kanana paman na miqat al-makaniya. Sa agiang kutua kialu niyan si ku hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Peter yan sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tindu iya nagyang kutua di kewaan. Kau tu tindu iya nagyang kutua di kewaan o mga penanay ka. So mga taga Madina nasa Dhul Hulaifah. Paman na usika tau sa Madina na upama ku paghajj ka anta ka pagumra ka na aya din ka di kewaan nagyang ka iya Dhul Hulaifah. So katawananan waya mananian na mga tao miyakapirad na giyang koto di na di kapakapaghajj nagugiyang koto miyakapirad na makapagumra. Apaman nagyang ka iya mga tao sa Madina na sansiran di makakawa sa giyang kanana Dhul Hulaifah. So man sa mga tao sa Sham na aya tindukiran unabitan wa Muhammad diran di kawaan na giyang ka iya Juhfa. So mga tao sa Riyadh, giyang kaya Najd, tumampar sa Najd, na aya mambu ami katiran na giyang kaya Karnal Manazil.
So mga tao sa Yaman na aya may katiran nagyang kaiya yalamlam. So tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kaya tenduan niyan ro sa giyang kuto mga mikat al-makaniya na tigya na hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajja aw al-umrah. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto mga mikat. Amia aluinian lahunna nagina ni dipmikatan o mga tao sa giyang kuto derpa. Pamana so mga taga Madina na sisiran sa giyang kuto Dhul Hulaifa. Nagusto mga tao aro pagukit. Kauto, agusto mga tao aro pagukit akan na baro kipa ka babaling si iku mga tao kabayairan agiyang kuto hajj ant agiyang kuto umrah. Sa manuto nasa katano mga taga Pilipinas na daa miya tendu amikat tano. Daa miya tendu amikat tano. Na upama ko giyang kuto ka pagajtano na mukit tano sa Madina, kauto mukit tano sa Madina na aya kebaloy mikat tano na giyang kaiya Dhul Hulaifa. So alhamdulillah ayaman na niyan na so mga naikadi ang makapupuun sa Pilipinas na rusiran din pagukit sa Madina na ayaman bu mikat tano roo na giyang kaiya Dhul Hulaifa. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iko pad-ariwaya na tindu iya naman bu sumikat o mga taga-Iraq at iya na wa muhallu ahli al-Iraq min zati irqin. Paman nag-iikalima amikat o mga tao. Paman na si makapupuun sa Iraq ay amikatira nagyang kaiya zatu irq. So ginan mga pagariya na kinuha tanuanan, inusay tanuanan, nakaantano katutukawi agyang kuto paman na suun tano. O pamako saka na si ika miyawot sa Riyadh, kauto paman na si ika miyakawakit sa Riyadh, roto miyan agyang kuto pagdaan ka, na sa mga taga Riyadh na si isinandan di maka, mikat sa agyang kuto paman na matatendu mikatiran, agyang kaiya paman na, yang kuto agyang turoon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so mga taga Najd na sisiran sa Qarnul Manazil. Sisiran sa Qarnul Manazil nagyuto man bu ipaman na may katiran. Tigo mga ulama aya pinakamawatan na mikat na giyang kanan amikat sa Madina. Ginanso mikat sa Dhul Hulaifa paman na aya kawatan yan at yung mga ulama fabaynahu wa bayna Makkah aya kawatan yan sa Makkah na masirata 10 ayyam. Si iku muna na aya iplalagsan iktaso nagyang kuto paman na pnay kadi na 10 gawi. Ginan sumasa paman na dapat na may bagwag yang aya mga pelin, dapat na may bagwag yang aya mga truck, udi nagyang kuto pedap kedaan. Ay man na naging ko ito kapalalagaw na kuda o di nakapalalagaw na unta. Naya ko nakawatan yan sa Makkah na sa pulugaw iya, iktaso na ipalalagun na. Giyang kaiyap man na mikat o mga taga Misr, Maghrib, sa giyang kaiyap man na Jufa, na siya na namarani sa Rabig, at tigong mga ulama, si iko paman na kapugusayra nun, si kumiyangaw na natilugaw imambuan na napaman na, ay pilalagun sa giyang kutuwa kasunyan sa Makkah. So mga taga-Yaman na ayakawataniran sa Madina sa giyang kutuwa may katiran na dugawi si ko paman na dapan may bagwag yang kaya tigtano ang mga trak. Sa lagi diyan mamunag yang kaya Qarnul Manazil so mga tawa pagkapuon sa Riyadh na napaman na ayakawatanian sa Makkah na giyang kutuwa marhalatan paman na dugawi ay kitasun si kumyangaw na ini. Wa iman to mingi bagwag yang kaya trak na giyang kaya paman na mikat sa Madina, igirap suka sa Makkah, na igira sumalulumba tabas, apagdaan o mga naikadi, na ayabu kawatan yan na kapakayan na makauras, na manutuwag yan ko tuwa, kaya labudis iku mga tao, na makauras, o di na 7 kauras, ayad na pinakamati na yan ko tuwa, 8 kauras. Sa manuto na malami penalamat tano, kapaman na
kia lebudan sumanga muslim sagi yang kaya masa malung kaman gede-gede agi ko to paman na kawatan o miyangauna adi mamaghaji o miyangauna antano mga pagtaw apa man na 10 gawi ay plalagi danon nagupaman na ikitasiran sagyang ko to kapakaw mayran sa Makkah na miyak karger genuto paman na sagyang kaya masa tanu na da paman na upama ko si itanu puntag na benda margen madag paman na may to makasurbay bu sagyang ko to paman na kapenggeleb kay raro di nakapalalagay ran sagyang ko to paman na mekat o mga tao sa Madina. Tigo mga ulama, agyang kanan mga mikat, yuhrimu minna ahluhal madhkurun. Na sumanga tao sa agyang kanan adar pa na sansiran na pemikat, Wa yuhrimu minha man marra biha na lagi dia mambuna, agyang ko to mga tao, gitu isugediran, gitu ilalaniran ay isugediran, naroon sila naman bumaka pemikat. Lagi dagyan ko to akiyaw sa tano kagi, apa man nasa katano ang mga taga Pilipinas, na pagukit tano daan sa Madina na gitu mambui mababaloy mekat tano. Lango-lango na tigo mga ulama, palalakaw sa haja anta aka sa umrah. Mga pagariya, para katagu isa kawan, tunay ini, yung ko to para malup kebibuag yung kaya di tano di ka, pamagusay na manalan salam tanudaan anakan mambu pakilay agi ngo to paman na mga jemaah kan gi nga iya kaya pagusay kan na ayos to na si ini sa gi ngo to mga jemaah kan sa kanimia miya peliran say madakala dikasih kan ugay na alhamdulillah paman sa katano miya peliran pisekiran na silam na kan nagyang kaya babaitan wa si nasiba ako mangundakan nakataya paman na tunay ini juma kan na ya panganinta makalala ko kami sa mapia sinor ain magundakan salam rakano si Nasmar Sarip salam rakano si Nurjan na lidangan salam rakano san si Masrur Bakaraman si Junaira Laila Munawara magundakan salam rakano si Nancy Manda Rakman, salam rakano mga bangsami, siya ni Haji Usman Hasanor, ago si Salam Peace, salam rakano si Junaina Salim, si Faisal, salam rakano si Muhammad Antonini Isanaki, salam rakano si Nur Malik Makalayo, salam rakano ang mga bangsami, si Nurjan Manda, salam rakano si maruhum Haja Majidah aku si Ummu Salihah Magdaga salam rakano si Abdul Saddam Langko aku si Kadra Dagan aku si Sansal si Amira Muhammad si Hamid Abu Ismail salam rakano si Maz Talisu aku si Dahara Panda si Rasmia Anggulo salam rakano si Ahmid Muhmin aku si Muhammad Karaza, si Tatiri, si Akila, salam rakano langon, si Ummu Yasin Fatma Ali, nagu si Kamar Subu-Subu, salam rakano ang mga bangsami, si Ahmed Abdul Hadi, aku si Abdu, aku si Aira Manguntara, salam rakano si Nihal Adapan, si Mahid Mala, si Kuya Suk, si Hamudi Mukalam, aku si Ali Pandaka, aku si Almeida Mala, aku si mga petan. Alhamdulillah, katanad na mga jemaah kan na paman na milayakan. Aku miyabati akan lagi yang ko mga ngaranyo na bala-bala sangkan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya bagay niyo sa may to oras paman na para makanal tan wag yang ko to ukit-ukit agiyang ko to haj na gumaswatan wag yang ko to penggelebakan tanong na paman na mamamakin na gitano na gumangnal tanong sa giyang kaya paman nakapagusaya tanong itaros tanong wag yang kaya pugusayin tanong tigong mga ulama asa tao kana ba
si mabubaling sa giyang kutwa mga mikat ami aloy tano. Natigo mga ulama si iskaniya na makapagikaram sa giyang kuto adar pa iyan si iku kapaghadyan nagu si iku kapagumran yan. Agi so paman na mga tao sa giyang kaiya paman na ingda Arab. Oy, kanaba tanong sa mapad sa mga tao sa Pilipinas. Tigo mga ulama awaman hajja min ahli Makkah. Ay lagi din na tigo mga ulama na so mga tao sa Makkah. Kata paman adna mga pedetano mga tao sa Makkah aira na di mga makinig sa giyang kaya paman na live tano na sa kano si ikibubaling sa Makkah na si ikano makapagikram upama ku paghaj kano anta aka paghaj kano sa giyang kana na paman na darpayo sa Makkah. Fala yahtajuna ila al-khuruj ila al-miqat na kanabati mga ulama kailangan uba kano paman na aliw o di na sumong sa giyang kuto ang mga mikat ami aloy tano aro kano makapagikram. Wa ammal umra nagyuto so makapantagun si iko hajj kagi miyakang bida so hajj agu so umra. Tigo mga ulama subman so makapantagun ko umra fayakhrujuna lil ihrami biha min adna al-hil na igira pagumra so mga taga Makkah na paliusiran o di nasisiran na pemikat sa giyang koto matatandu iman to darpa adi pemikatan o mga tao sa Makkah ginan so tigtan wa kalalayaman na Masjid Aisyah paman na katawanan o mga tao sa Makkah gira pagumrasiran naron siran na peliu o di naron siran na pesung sa giyang koto adiran di kapaga kakawa o di na kapagikram way yutoy pesungan niran agiyang koto paman na Masjid Aisyah. Tigo mga ulama wa man lam yamurru bimiqati min tilkal mawaqit nasabman sa taw paghaj anta aka pagumra ada niyan sagdi agiyang kuto mga mikat ami aloy tano si ko tunay ni kapsunyan sa Makkah na aya ko nakapakapagkramian na igira paman na kiyatu kawanian sa kanian na miyapan tagian agiyang kutuwa mga mikat marani sa agiyang kutuwa paman na mialoy tano udi na paman na tiyak kasiyan sa agiyang kutuwa paman na kasunyan roo paman na giyutuy pantag agiyang kutuwa mga mikat mialoy tano ayakaturo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an si kung mga tao aya lalaniran na di siran sugod sa giyang kuto paman na mialoy tano na tigyan na fanzuru ila hazwiha min tarikikum na ilayaniyo agiyang kuto paman na marani o di na pantag agiyang kuto ipagukitiyo sa giyang kuto kasungyo sa Makkah. Sa manuto mga pagarian na giyesu miyangaw na din paman na kapanay kadi sa giyang kaya masatano na alhamdulillah kamata tanor uway paman na miya tundu agi ang kuto ang mga laalalan o pamako si ika magukit sa Madina na naayad na sugudan na kami kataka agi ang kaya Zul Hulayfa lagi diya naman buna o si ika makapopoon sa Najd sa Riyadh na ayad na may kata sugudan na agi ang kaya Karnul Manazil na gusto mga pedamikat lagi diya na sa mga tao sa Misir o di na paman na Maghrib ayad na may katiran na so mga taga Maghrib, Misir, Egypt, naayad na may katiran na giyang kaya Juhfa, Asianan, marani sa Rabi. Sa manuto mga pagarya, na adun kailangan na tunudan tano saya. Aginan suwaya manan niyan, na tao paghaj, ayakia pantagan niyan, sa giyang kutuwa may kat na makadas ka niyan sa plane. Kautuwa, ayamanan niyan na, makasis kaniya na matatago sa giyang kuto plane apaman na piyagdaan yan lagi diyan upaman na siyagdaan yan sumikat na nasis kaniya sa puro ada pa na makatana lagi diyan upaman na mga tao as isiran tuna sa Jeddah nagyang kaya Jeddah na yatunudan tano na kanabanan na mikat tigo mga ulama kana ba may kata Jeddah. So aya su nagyang ko tuwatawa magda sa plane
na andad ni kapantaganian sa giyang kuto may katami alwi tanu na gitu ni kapagi keramian. Gitu ni paman na kapeniatian sa giyang kuto akasulian sa giyang kuto. Sama ko na internet. Okay, dapat. Giyan ko to ba apugusain tano, giyan ko to ataw makada sa plane. Paman na giyan ko to pagdaan niya na si pakat. Giyan ko to pagdaan niya na plane na si pakata na sa Jeddah. Nanto na paman na kapagi keramian. Natigo mga ulama, sa tawatigyan maagda sa plane. Fam akada man rakiba ta'ira. فإنه يحرم إذا حاذا أحد هذه المواقت في الجو. Aya kapag pagkikramagian ko tuwataw na igira manuto miyapantagian o di na miyakarani sa giyang ko to mga mikat siya gada na giyang ko to pagdaan niya na plane. So tigong mga ulama ino kailangan sa giyang ko to paman na magda sa plane sa kaniyan na makapreparado din apaman na miyakapigu na gumiyakapelolumpiyo si ikudan niyang panakapakada sa giyang koto plane pagdaan niyan si ito na sa Jeddah kauto. Sumamuso kaya pagumarami si kami miyakapagda sa Bahrain na giyang koto apaman na mga tao pumanong sa Jeddah Melayami sa giyang kutwa airport sa Bahrain, nakipagikram siran din. Miya sulutiran din na giyang kutwa ikramiran. Kauto. Ayaman na niya na, miya kapigu siran din, miya kapalulumpiyo siran din sa giyang kutwa. Paman na kaya pagdirang pa nakapakada sa giyang kutwa plane. Tigong mga ulama, faida hadal mikat. Giyang kutwa pagdaniran na plane na amay ka, mapantagian sumikat agyang kutua mi aloy tano na nawal ihram na sama nuto na peniatid sa kaniyan din. Paman na upaghaj na roodin na paman na peniat sa agyang kutua kaya pantagan niyan sa agyang kuto mikat. Nagu telebiyas kaniyan walabba wa huwa fil jaw telebiyas kaniyan apiapan. Okay. Dili tayo mamaya. Ilak mo yung door. Si iskanian pelabaik sa giyang kutuwa katataguyan sa puro. At yung mga ulama di ko pakay ubas sutaw natakir niya nagyang kuto pakaurian niyan agyang kuto katilbiyan niyan kasuldian sa giyang kuto paman na kapeniatian sa giyang kuto kasuldian sa giyang kuto nusok. Diyan kaya paman na kapag ikram mga pagarya nagi suka peni ataman kana bagi suka sulutan sa ikram. Wa gitu itano dan tano. Ayaman nagyang kaya mikat udi nagyang ko to al ihramu min al mikat natigo mga ulama ma'nahu niyatud dukhuli fil manasiki ma'a tajannubi mahdhuratil ihrami hasba al imkan. Ginanatigo mga ulama so kani ataw sa giyang kutuwa kasuldian o di na paman na kapagpuunian sa giyang kutuwa manasik paman na upagad sa kaniya na gitod ni atiyan na paman ipagpuun ro agiyang kutuwa kapanggalaba kaniya sa giyang kutuwa hajaan ta agiyang kutuwa ihram agiyang kutuwa umrah nagupunang gilaan niya agiyang kutuwa pemakabinasa sa giyang kutuwa paman na kaplalakaw niya. Nagyuto man ni paman na maana ihram. Kanaba gito so tigitan wakasulot sa ikram. Ayaman na niyan na ayat titu maana agiyang kutuwa al ihramu min al mikat. Nagyuto so ayaman na niyan na kapeniat. Paman na rukap tilbiyah. Lagi diyan paman na paghaj ka nagiraw ka labbay ka hajjan. Na upman umra ilalakaw ka nagiraw ka labbay ka umrah. Way labbay ka umrah sa giyang kutuwa yaman na niyan na kapaka umangka sa giyang kutuwa mikat. Sa manuto na upama kung giyang kutuwa pelin, adaan ka na miyapantagiyan na giyang kutuwa mikat
sa paman na rabig sa zufa na aruka peniat. Tapi ang among tutsapelin na natiro ang kaso labay ka hadyan upama ko hadya ilalakaw ka na upama ko umra ilalakaw ka na gumiraw ka labay ka umra. Ginanatigo mga ulama. Adi ko pa kay sagyang ko tuwa magda sa plin banian to paman na pakauri agyang ko to kapniatian sa paman ayam mapikirian na si iskanian din tuneni pagikram sagyang ko to paman na kapakauman yan sa Jeddah sa airport Jeddah. O di nagyang ko to paman na tao aya pagdaan niran sagyang ko to kasungira roon nagyang ko to paman na mga barko at tikitano. Why? Tigo mga ulama agyang kaya Jeddah na kanabanan mikat walaysat mahalla lil ihram na kanabapanan derpa apaman na di pagikraman o mga naikadi. Inuntabu sa mga tawa si isiran mabubaling sa Jeddah. Ayamanan niya na sa mga taga Jeddah na ayami katira na Jeddah. Ugin na upama kung nabakataw sa Jeddah sumasagid karo na kanabakaro makapmikat ka kanaba mikat at tigo mga ulama agyang kaya Jeddah. Tigo mga ulama asataw aro umagikram gitinudan tano sataw aro umagikram ro niya nagiguros kaniya nagumirawa labbay ka hajjan o di na labbay ka umrah sa Jeddah kanabaru at tigo mga ulama taw faqad taraka wajiban huwa al-ihramu min al-miqat na miyakabuga ka sa kaniyan sa wajib adi ke pakai apaman na ibegak utaw sa giyang kuto apaman na kaplalakaw niyan aginan su al-ihramu minal mikat kailangan na sakanas ika makapagikram sa ayamanan niyan na mikat patakunu alaihi fidyan na kailangan na makapidi agiyang kuto ataw ayamanan niyan na kesalaka nagu makapinalti ka sa giyang kuto adang ka kapniat sa giyang kuto kaya patagang ka sa giyang kuto apaman na dikewaan sa ginan niyon sayaw no mga ulama naginan ni tinudan tano. Kaya kaya Jeddah mga pagarian na ayabu apaman na ini makapagikramsan na sumanga tausan na sudisan tau na paman na di na nakapakayubasang kano o di pagikram sa giyang kanan na paman na Jeddah. Uway. Sa din sa tau agi yang gelebo kanian amya lepas yan amikat na paman na adna fidian yan ayadna fidian yan. Ayakap keribat mga tao, nagyang kaya kiyaw sa inong mga ulama, mimma yukhti'u fihi kathirun minan nas. Ayakap keribat mga tao, nagyang ko to paman na susab eda tigiran na ayakatawin yanon. Kauto ayakatawin yanon, paman na nabas kaniyan sigurado ayakatawin yanon na annahu la budda minal igtisali lil ihram. Apaman na ayakailangan na pigus kanya sa giyang kuto kapagikiramian, giyang kuto kaptelbian yan at tigtano. Payakulu ana la atamakkanu min al-iktisal fi ta'ira na aya mapumula sa puso iyan na tigina ano madi kapakapigu ka sa giyang kaayaplin. Katawan tanong suplin na miya makaito ito agiyang kuto tunay ini mga siariran na nagudiya ko atigi na keparo uba ko paman na si ipagikiram sa giyang kaayaplin. Na tigo mga ulama yutu kap keribat o kadakalan ayaka sasabuteran sa giyang ayaka pagikram naginan sukasulutan niya sa giyang kutuwa ditar niyan di ayat tigo mga ulama kapagihram sa mikat naginan suniyatud dukhuli fil manasik paman na pniat ka asul ka sa giyang kutuwa paman na iplalakaw ka haj anta ka sa giyang kutuwa ka pagumrang ka na tigo mga ulama agyang kaiya kapigo nagugyang kaiya kausara sa ikakamutan nagususala kauron na sianan mi itong sagyang ko tuwasunan paman na mga sunnabid nanan ako pa kaya tigo mga ulama ang gelebekan yanan ang sagyang ko tuwa dan yang panakapakada paman na dagapan na makada sagyang ko tuwa pelin ako pa kaya pigo ka din nagu paman na kekamutan ka din wa in ahrama bidunya fala ba's upama ko paman na saka na miniatakan sa giyang ko to kasulga da ka makapigo na guda ka makikamutan na da problema na tigo mga ulama sa gito paman na tigo mga ulama ayasu na giyang ko to taw na si iskanian pagikaram na gutelebiya sa giyang ko to kapakadayan sa pelin upama ko paman na magdas kaniyan sa pelin si ko unto daiyan sa
kapakapantagian gyan ko to pagdaan niya na pali na kapakapantagian sa gyan ko to mikat aditano di teron udi na kablahu bikanil udi na tigo mga ulama apaman na si ikumara ni ron sa mayto sa aya kaketenduasan o tao apaman nan madi kaketendukan na magda ko sa pelin siya ko sa puro na tigo mga ulama adin na direkaw di tero udi na paman na gyan ko to mga pilot udi na gyan ko to kigagalabag sa to na ini gyan ko to kigagalabag sa gyan ko to piyagdaan na kapelin na dira ni teron paman na sa tao aya lalakaw niyan na paghaj anta aka pagumra na iman to na imiapantag tanwa mikat na peniat kadud na yutu ka ketukawiron agyang ko to tao magda sa pelin magda sa pelin sadin sa tigo mga ulama sa indere no niya agyang ko to paman na kaya sagidi niya sagyang ko to mikat o di na kaya pantagan niya non ada niya na pag-importante rin nasa benar at tigo mga ulama mayari batagyang ko to lagi dutwa manusia nagumini begakian agyang ko to wajib apat sagyang ko to mga paliugat sagyang ko to kaplalakaw agyang ko to manusia ada aba niyan ujr wa hadha yanqusu hajjuhu wa umratuhu nagitu at tigo mga ulama isabab sutaw na kialbetan agyang ko to kapaghajian nagugyang ko to kapagumranian inuman kailangan mga pagarian na adun na saika gyang ko to adna mapsi ka sa gyang ko to kapalalakaw kakasiran imata oron adna miya panutul gyang ko to mga taon na lalayon din gyang ko to diran di kapagumra nagyang ko to kaya pagumariran sa gyang kaya last ta umrah sa gyang kaya Ramadan na tira na diamid na kailangan susay paman na sumpatan ron na kakuan tutulan na ya oy diamid na tira na minti kami sa pekasong minti kami yang ko to ba minti sirarod pekasong sa giyang ko to giyang kanan na paman na darpa na di na dun kailangan susay saya tigida na tsunami na napaman na makauma kami sa Madina na pagda kami sa train na makauma kami sa paman na Makkah naru kami pergi keram naman utuwa giyang ko to kaya ribatiran ayaw man na desiran pagi keram sa Madina karo sidang ko na yaman niyan pergi keram sa Makkah sama nutu na miya ribat kagi paman na siya gidanira nagyang ko tuwa mikat sa Madina gyang ka iya Zulhulayfa na desira nun mikat karo sira nun mikat sa gyang ko tuwa kapakomayran sa Makkah na ribat tuto ino kailangan ng mga pagariya na iira pagumrakano o di na pagajkano na adna saikiyo ay pengenduun yan agyang ko to penggalabakan niyo paman na gyang ko to paman na kenapa ini pamatigtan wa kadadalo ugi na kailangan na maswatan wa gyang ko to paman na okit-okit ugi na paman na adna katawitan no sa gyang ko to penggalabakan tano wa adna katawitan no sa gyang ko to penggalabakan tano na banyo pa nakatawag gyang ko to paman na fidia paman na igira adna milibagag utaw sa gyang ko to mga wajibatul hajj na adna pidi adna penalty gyang ko to taw amya ka bagakon na tigo mga ulama asa taw malpas yan na mikat da makapagikram da makapaniata tigtano dan yan maturo gyang ko to labbay ka hajjan o di na labbay ka umratan na tigo mga ulama petos kaniyan ayaman na niyan ang belingan sa gyang ko to mikat kagi paman na liannahu wajibun yumkinu tadaruku paman na wajibu to sa gyang ko to kapalalakaw niya na adem penakaprautan niya nun ayaman na niyan na petos sa mikat upama ko makada sa track upmano gyang ko to apelin nada okay to kabang kipara gyang ko to apelin na awidan ka pagdaan ka okay dati ko mga ulama na maka to na ini pagkakasuy ka sa gyang ko to mikat sa ayamarani si Allahu alam na ayamarani sa gyang kaya paman na Jeddah na gyang kaya paman na Juhfa si ana na matatagos sa Rabig na paman na pagkakasuy ro na gyang ko to ata upama mamukusi ka matatagos sa Madina miyalapas ka Zulhulayfa mikat na pagkakasuy ka tigo mga ulama apaman na praotan na kapanagyan ko to kakakasuy kaon pa ilam yarji na amay ka tigo mga ulama adi kumiyasuy agyan ko to ataw ayaman na niya nalipas yan na mikat da pagikram ro kasi ayaman mapipikirin nagyang ka iya Jeddah na faalayhi fidya
na adna penalty agyang ko tuwa tao apaman na makapidiyas kani anto nagyang kaya pidya ayap metuan sa pidya bi an yadhhaba siya na pakasumbeli agyang ko tuwa tao sa kambing sa timan na kambing ha kesumbeli ka odi na upama ko petosiran na miya ka paman na kaya penaltihan na nakapakaya ayapamas anira nagyang ko to unta udi na paman aya pamas anira nagyang ko tuwa sapi agyang ko tuwa sapi na aya di ni makapedia na pito kataw udi nagyang ko tumambu unta na pito kataw so pamako sa kabun aya mipidian ka nagyang ko tuwa kambing na aya ikidian ka sa agyang ko tuwa ipidian ka na tukid ka kuno to wa yuwazzi dhalika ala masakinil haram na singaw tukidin nagupaman imbagay sa agyang ko tuwa mga miskin sa haram wala yaakulu minhu shay'a na di ka pa kayo uba kakan sa agyang ko tuwa paman na inibagay nga apidiya di ka pa kayo uba kaungkan o di na baka kuwa sa agyang ko tuwa sa puyan ayam ana na sidno to imbagay nagupaman na ipsed ka sa agyang ko tuwa mga miskin sa haram tigo mga ulama si tanong pagka tunay ini pagpusa agyang kaya paman na kini pamang doon tanong sa agyang kaya mikat kailangan si iko muslim an yahtamma bi umuri dinihi agyang ko tuwa kapag importante niyan si iko mga suguan o agamatan wa Islam kailangan penggalabakan niya agyang ko to ang mga simba ipapaliugatun wa Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang ko tuwa ungkit amapia o di na ukit o agamatan wa Islam ay lagi dia na tigo mga ulama nagyang kaya kapag hajj anta kagyang ko tuwa kapag umra mangnal tano kuna ba kagaya paman na sumiyabut tano den nagupaman na matao tano na matiya na siya na ang tano to apaman na di tano pagandad nagyang ko tuwa ukit uwaga matano wa Islam gyang kana na paman na mikat na tinduanan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailangan apaman na sumanga pananaik o di na pagumra na upama ko ay isagadiran nagyang ko tsadya isagadiran sa gyang ko to mga mikat narosirano na tigo mga ulama makapmikat na di ka pakay obayrano to lepasa agyang ko to paman na mikat amya aluitano sama no to mga pagariya na naayabu amyaw sa itano sa gyang kaya pamagu sa itano na gyang ko to paman na makapantag ko mikat aya katimblain na tigitano sumikat na dua tunay ni klase niya na tigong mga ulama paganayro na mikat zamaniya gitu supaman na mikat waktu oras sumakapantagun siku hajj na aya mikat o penanaik si waktu niya nagyang kaya Shawwal Dhul Qa'da nagugyang kaya asyara sa pulugawi si iko Dhul Hijjah so man sa umra na dad na paman na orasanan dad na orasanan ka so kapag umra na apiaan to na oras na kapagaya di magumra agyang ko tuwa tao ayaw tuwa pamanay no sa itano na si kung makapantag ko penanay kadi ikadua klase niya nagyang ko tuwa mikat al-makaniya gyang ko tuwa derpa nami alwitano tuwa paman na sumanga taga Madina na ad nami katiran agyang kaya Dhul Hulaifa sumanga taga Misir Maghrib na ad nami katiran sumanga taga Sham sumanga taga Iraq mga taga Yaman nagusto pagkapuon sa agyang kanan na Riyadh na adin mambu apaman na may katira so gito piya magusaytano gito bui miyaw saytano gina na mga mikat na mikatanan o mga tawron nagusto marani ron nagusto mga tawa sigedikiran isegediran agyang kanan na mga derpa nagyuto mababaloy may katiran miyaw saytano panagyang ko paman na si ko makapantag ko plane na upama ko mapantag agyang ko to pagdaan nag-apply agyang ko to paman namikat naruka din pagikram na labay ka gumiraw ka labay ka umra o di na hajj na labay ka hajjan sa di ka pa kayo bang kao tundiray nun at ika asika din magikram sa Jeddah katigo mga ulama agyang kaya Jeddah na kanaban na namikat ka ayabu apaman na di sa ni makapmikat na so tawron so di ron taw napaman na kanabanan di mikati o kanabataw sa Jeddah. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal lamapya. Insyaallah na sumpatan tanu bu aya si ko mga padawras tanu yang ko to paman na suwad na mga tunganay niyan katawan niyan pumagad sa giyang kayaragon na
ipag-share tanong kira nagyang kaya video kakano-kano na adnap kasuiran nun nap kisumpa to sa gyang ko to amal tanwa mapia kisumpa to si ko amal tanwa mapia gyang ko to ba wad na di tanoron katarutupan na napaman na gitu suka babalu ya kan napaman na may tu ilmu na ino ka sumpa tambu ya o mga pada mga ulama tanwa sira ni lebya mata usag gyang kaya usayan selam na kan sa kanulangon mga bangsakan bulaboron sa mga jamaakan masya Allah so mga jamaah kan na panganitan si ko Allah paman na kalabudan tano sa gyang kaya kapagaj tano nagusulang ulang man o pumagaj. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kailan